butan din ni Kuya para nga may naon na siya paglingin mga bayo, butangan na siya clip. Okay na mga bay, salang na siya diyaw. Iluto na mga bay. Bay, luto na. Naluto na. Mas mau kay para restaurant click. Toyok na siya. Diyaan ta na? Diyaan. Diyaan ba siya mga bay? Di mo pan, so yung gipan ng mga bay. So goods na mga bay dayon. So kay Kuya Rolly mga bay, so siya ang nagkuhan. Ang bayad ni mga bay 450 yang minimum rate ani mga bay. Kung sa to magpatawad ani. So kabalo naman mo kung asa ni nga lugar kay kaduhan na ako ning balik diri mga bay. Ang mga bay, first change oil niya aton lang po kabrihan ning kilid para nga atong ilisan og clutch shoe tong bago na to gikuan. Tanggal na to mga bay. So kini atong kwaon. So pwede ra man ni kini raw din natanggalon diri mga bayo. Bangilan na natog trapo diri para dili mo kuano pagisda ng clutch shoe tanawon tani kong nabay kaon ni. Yan ang screener atong bunloton be. Kung mabay na sala. Adaghanag na sala mga bayo. Buling mo nang nidi jala. Sus. Mga kinanaan mga bay. Sus, dapat lang gid siya. Dapat gid siya katong mga kuan sa steel brush mga bayo. So goods may gani kay natin sa oil gid. Grabe buling uy. Diri. Hala. Sama ni. Kinanaan. Sus. Hala. Sahid ni ba? Hala ka. Natay. Na may nakaon mga bay. Pastilan mura gasket ni. Halaka diha. So ato nang liliyo na tong hidron. Sa mani oh. Patay mga bay. Halaka diha. Gani kini screener. Kanang kinanaan eh. Pastilan. Oo di siguro siya nga murag ni aso man yung mga banya aso. Kalitag aso ng buntag. Aso man. Yantas na. Paibarayan, ako nang gibrihan og una oh. Ako'y nakita ang mga dili maayong elemento unsa ni. Oh. Tekang kayo. Sus. Matang. Diri. Oh. Sus kuyawa gid ani. Gamit yung kining salaan mga bayan sa kapilter ka dito tanawan tong filter ani nang kinahanglan gid sa engine oil buya no abrihan taning sa drin sa filter mga bayo buguya oy matang bakin niyo di ba kani ulo sa valve seal ba yan tas na unsa puga ni ba gratis. Duda juga ni mamara magkatungkan sa valve seal. Yang sa ni balay-balay yun sabi ni. Yan tas nablihan taning head dari mga bayo karon. Liliyo na to. Pandamay. Check. Oy.
check. Ay goods narang valve seal. Kira narang valve seal. Ikasang ubos. Sa ubos. Ubos mga bay. Ay okay. Para mga bay. So sa asa di ka to nga. Valve seal ba sa daan to ba? So muna yung gingon mga bay, yung pabutangan ako ni may barayan karon. So tanggalan na nato ni mga bay. Dayon natong ilisan og clutch showy. Katong clutch showy nga atong gipa bandingan. Mga bay natanggalan nato. Tara. Ipasunod lang gid mga bay. Nasay kan guide pagugot. Dapat diha gid pud sa taman. Ana gina siya may tabo ana. Ada dili ma. Be. Lalo man di kinaan mga bay. Lalom na gid kay siya oh. Ni. Lalom kay siya. Putay clutch lining bag-o. Ako tani puli dire pero duda na ko murag okay pa man siguro ni clutch lining. Di lang ko sure. Okay ba ni clutch lining? Kani may dapat dili pantay na to mga bay, di madaw to. Clutch lining gro ani hindi pa siguro sunog pero murag sunog na gid bay. Sunog na gid ang clutch lining mga bay, kinahanglan ya po ni nga. Ilisdan ang clutch lining ani. Sunog no. Kani bago na tong clutch lining oh. Di lang ko sure. Kita mo gud malili. Sunog. Dara tong clutch showy nga bago mga bay. Medyo be testing tong taod be. Tara mga bay, taod na nato. So wala na to ni ilisi. So kana lang sa tal katong didto ma-plain man to niya. Balaan na gyapon nato ni pohon. Kung hawid ba ni. So, tao na nato balik. Una na to ni. Sunod ning gamay. Kanidayon. Ano ba ni si baglis mo pa eh. Yan wala akong baglis ani. Hugtan lang ginato igtaman ron. Hugtan sa nato mga bay. Mga bay, nahugtan na ginato. Naghimo kog DIY nga puller. Ya, mo di purpose di ani mga bay. Ning naibangag, ako sa purpose ani. Para mahugtan gid sa maayo. Kay kuyaw kay mo ariya ni. Bay, pre-wheel na siya. Pagyanan ni mo siya, mupaak na sa largo. Grabe. Balaan na ito ni mga bayog. Guwapo na ba kayo niyo? Kuha ni. Kambya ni. Hindi na bagyan ni Dili. So, anara mga bay. So, let's go. Ato nang ibalik ang cover din. Limpiwan ito niyo. So, may gani kay kani mga baya mo mong gibras-brasan og mga kuan ba mga Scotch Brite itong paglimpyo so mo siguro niya hang kuan kinanan so gamit igin ng screener mga bay kay wala ni saka ni sa makina ba matik idupog-upog ila to mga giran eh so limpyon sa ato ni mga bay limpyo na so gasolina to igamit og limpyo so ito lang ibatag bangag gagmay so limpyo na siya itong mga ugaw din nakakuha na pilton din eh pil ni limpyo na so ang pika sa pud mga bay ako pong tanggalon limpyon kini nahugutan ni maayo kinani unsa ni kay nakahimo tag puller so puller gid ibutang dapat anyo kapog plio play buyag so clutch lining wala to bilisan
Pero natay clutch lining na daan. Naraw. Ka-ready na daan itong clutch lining. Standard na nga clutch lining mga bay sa Raider G. Bago pa ka na. Pero ito sa panidaan. Sunod change oil. Once nga slide siya. Kanya na po itong plano ilisan mga bay. DIY lang ang pag-ilis. So tanggalon sa akong pikas mga bay para malimpyuhan ito. Kita nyo dito ang kuwan sa kuwan, no? Padlog piston. So tawagan ni dito yung crankshaft. So bilihan sa akong pikas mga bay. Naniyaw niya po na ito mga bolto. Kasi yung buling mga bay. Yung bolt naniyaw niya po na ito style. Yung screener limpyo na. Yung kaning bearing. Tao na ito nagbalik. Basing malimintan eh. Basing malimintan niya na mga bayatan na. Basing malimintan ba? Pandamay. So tanggalan ito mga baya. Tanggal lang sa magneto mga bay. So kanya na itong inloan. Itong kuanan gamay og kanang gasolina para makuan-kuan po niya. Katong mga kinanan rin mga namilit mga bay. Nakuha di siya. Tawaro itong kayo. So kunanan sa limpyuhan mga bay. Mga bay nabalik na itong taod. So ang mga bolt na hinlo na po ako nang ipang-limpi-limpi sa isa. Goods na. Pilang air filter okay na. Ang oil filter okay na siya mga bay. Goods na. So ang pikas na po mga bay. Itong taod to balik ang pikas. Ayan mga bay. Mana. Taod na to. Pilang tambutso. So ato sa nga pandarong niya. Ga inani kay para makita itong gagawas bang oil pa nung sa head. Ito bilang na itong oil. So start. Alright, na. So panahon na itong nabay oil mo tulo. So yun mga bay, goods na. Clutch show eh. Awa naman ito play. Iparehan nyo, nag-play. Ako kay-play. So dito mo mga bay, pagpabanding mo dito. Para wag mo nag-ilis o clutch lining. Nanong kay clutch lining, i-order naman ako na Shopee. Original yan eh, pero dili sa ako ilisan kay katos akong unahon mga bay. So try na ito mga bay, taot sa akong taklob diri sa head. Titistig padagan mga bay. Tanggal mga bay, medyo nakaunan daw gamay ang valve seal sa ilalom. Murag kini nga simple to, murag mo ni sigo niya diha bray. Yan no? Oo. Sige daw. Mga gid bray, kini jud. Napatay sobra oh. Katong isa, di mong gid mo sulod. Baga ka tanong. Baga kayo, tanaw. Wala daw. Nara. Kinikita na ni kayo magsampung. Isay. Wala na, maura mo yung pong dagway ah. Manahilis. Manahilis. Ang isa, kuha niyo po. Oh. Nikos. Wala ra po. Wapo pa kayong nakiraan mo. Butangan na namog dawit. Dire. Hindi na siya kago. Then ang exhaust G's 10 setter man na 10 mm. 10 mm sa filler gauge yung tune up. So 9 mm sa intake mga bay. Okay na. Ni mo rin. Sudah. Jero agi ni kay mo man ihang dako magay kan. Maniglip doon. Dako kay glip. Nara ang pikas kay noibi man eh. Noibi G's. Bala ni mo sa G's okay oh. Tingog siya. Ang noibi hinag tingog.
Ay, goods na. So, ato ng matisting ro na taoran na og dawil dire, goods na. Ta-tune up na pud siya, final tune up ni Bay Brian. So, mananig change oil na to.